Nasi France. Nasi France. Gapay lahat. Ay, bati sa karsada. Uy. Wa gabae. Ay, ano kayo niyo? Ano yung gigupa na sa nila? Wa gabae. Ay, nako. What is up mga idol? Welcome back to my channel, Charles Motovlog. So nakuron sa may Minglanilla area mga idol no. Nakoy adtuon nga usa ka shop sa may Naga City kay nakoy kuhaon niya nga riding kit. So kini nga shop nga mo adtuan mga idol is known ni siya sa mga underbone nga mga motor or probably mga idol no, known po ni siya sa mga big bikes. And ang tag-iyaan na mga idol is mooy presidente sa amo ang motorcycle club or president sa amo ang club mga idol. So namagod sa gihimo or namagod may event this coming April 15 mga idol. Actually mga idol no na ni siya nga mga event like murag ni siya og kan mga idol, Cebu 600 challenge gitawag og Cebu Loop. So exclusive lang ni siya mga idol for Sniper 150 nga mga owner og Sniper mga idol. So muna moadto ta sa ilahang shop mga idol para kuhaon ang ato ang riding kit. Unya ato siya pangutanon mga idol kung unsa gyud unsa exact nga date, unsa orasa mag-start, naabay mga dadun nun kay since pandemic pa man gyapon ta karon. So na mangutana ta niya mga idol kung about kung mga checkpoint or unsay paagi sa event mga idol. So muna moadto ko og Naga City. Actually mga idol man ako og register kay pwede raman online ang registration mga idol. Mobile lang mo og registration fee and then nana mo yung riding kit. Whew. So mao gini siya og Cebu 600 challenge pero exclusive ron ni siya sa mga Sniper 150. So ato siya pangutanon mga idol if kung dili appeal sa club pwede ba mo join or kung mga first time pa or kanang dili pa member sa amo ang grupo mga idol, if ganan mo join pwede ba. So mo na atong pangutanon mga idol, inig abot na to sa iyahang shop. So let's go mga idol, kuyugi ko mga idol no atong adtuon ang ilahang shop. Actually mga idol ang ilahang shop is nasa may Tuyan Naga. Yeah. So akong gipromise akong motor mga idol na ako siyang ituyok whole Cebu. So muna ang akong goal mga idol no sa ato ang Sniper 150 nga makatuyok siya og whole Cebu. Actually mga idol nakatuyok na may og whole north but sa south mga idol is wala pa. Bisag taga south ko ba no? Wa gabae. Hindi lang muna naka-decide ko mga idol nga mo appeal ko aside sa Cebu 600 challenge mga idol. Timing rasad kayo nga ang among presidente nakahuna-huna nga mag organize og rides tuyokon ang whole Cebu but exclusive lang ni sa mga Sniper 150. So let's go mga idol, ato ta sa iyang shop atong pangitan iyang shop mga idol kay wala ko katultul asa. Pero ini ada plano daw og kasada mga idol, sige lang atong bisitahon pangitaon na to mga idol kung asa dapita. Let's go.
Nasi France. Nasi France. Magkuha ko sa kuan riding kit na ko. Riding kit ba sa Sibulok? Ah. Charlie. 38 na siguro to. Wala pa dahil siya. Pero pwede rin ako laton. Wala dahil ang nag-organize mga idol. Kaya napada sa ilaha. Pero kung ano lang ako daan mga idol. Ako na ibalin. Yung kasama nyo. So okay na to mga idol, no? Nakuha na nako ang riding kit para sa ato ang Sibulok. Ay. So ipakita lang nako mga idol, no, kay wala pa mong human ang amo ang vest nga gipahimo. So sa registration ninyo mga idol is naamoy Sibulok nga sticker and number. So ato ni papilit mga idol any time sa event. And Black Lava from 3F shop. So mo na ang ato ang nakuha mga idol. Ang atong riding kit mga idol is gihimo pa. So ingon ang in charge mga idol kay wala mangod si Franz Ubas nga mo presidente o organizer sa Sibulok. So wala pa daw ang riding vest mga idol kay gipahimo pa. So mo na pero maabot ra daw mga idol inig human sa event before sa event. So hopefully mga idol no magamit nato ang vest. Wa jud ka pangutan na mga idol da sa mechanics sa event kay wala si Sir Franz Ubas. Pero sige lang, mangutana lang ko og balik niya and mag vlog ko og another para sa mechanics sa Sibulok mga idol this coming April 15. So sa pagkaibaw lang ako mga idol no, ang maka-appeal aning Sibulok nga event this April 15 is mga naka-sniper nga motor. I think membro ra sa YCSK mga idol or sa Yamaha Cebu South Kings ang pwede mo appeal sa Sibulok nga event. Pero di ko sure mga idol kung naabay naabay laing mechanics si Sir Franz. Wa mo ta ka istorya nila mga idol, pero sige lang, ako siya pangutan-on through messenger mga idol kung sa mechanics sa Sibulok. Sa katong mga ganahan mo appeal og Sibulok mga idol or sa mga ganahan mo appeal og Sibulok. Ako siya pangutan-on mga idol kung pwede ba ang dili member sa YCSK mao na ato ang pangutan-on. So diri na lang ako tapuson ng ako ang vlog mga idol. At least nakuha na nato ang partial na riding kit para sa Sibulok. So excited ko ani nga event mga idol, and syempre di malimtan ginang vlog mga idol. So atangi ninyo mga idol ang ako ang vlog sa April 15. Tuyo ko nako ang whole Cebu, and
soon basin maka-appeal ta og Cebu 600 musad na ato ang i-goal mga idol, but kani usa-usa lang sa ta mga idol, so mo na akong i-prepare or preparahan for this event. So diri na lang ako tapuson mga idol ang akong short vlog. Once again, this is Charles Motovlog. Sa katudayng wala pa ka-subscribe mga idol sa ko ang YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, Charles Motovlog. And also please visit my Facebook page mga idol, Charles Motovlog. Paki-follow na lang, like and share. So dili na lang ako tapuson mga idol, no? Once again, this is Charles Motovlog. Ride safe mo mga idol, ride safe. And more rides to come. Bye bye.